Atong tukion ang sugilanon sa usa ka lalaki sa Papua New Guinea. Kini ang sugilanon ni Andrew nga nagauluhan pagdala sa maayong balita sa kalasangan. Sa lalom nga kalasangan sa Papua New Guinea, adunay usa ka batan-ong lalaki nga ginganlan og Andrew nga nakadungog sa tawag sa Dios nga nakapausab sa iyang kinabuhi. Nataw siya sa Kristohanong pamilya, apan mas misidlak ang iyang pagtuo sa dihang miabot sa ilang baryo si Pastor Tom Carawa nga nagtudlo mahitungod sa pagbalik ni Jesus ug sa kamatuoran sa adlaw nga igpapahulay. Tungod niini, si Andrew nahimong aktibo sa Adventista nga komunidad ug duha ka tuig nga nagtuon sa Biblia nga may dakong kadasig. Nakita sa district director ang iyang potensyal ug gipadala siya sa layperson training diin nahimo siyang voluntaryong pastor sa mga hilit nga lugar. Aron maabot sa ubang baryo, maglakaw siya og 3 ka adlaw mutabok sa suba ug matulog sa lasang aron lamang maipaambit ang maayong balita ni Jesus. Usahay adunay mosalikway ug magduda kaniya, apan nagpadayon gihapon siya sa pagampo ug pagtudlo. Lisod ang kinabuhi sa misyon. Adunay panahon nga walay sila'y pagkaon o kwarta sa iyang asawa sulod sa usa ka semana. Samtang nag-awit sila og nagsimba sa ilang balay sa misyon, kalit lang adunay tawo nga miabot og gipakita kanila nga adunay kwarta sa gawas. Usa ka milagro nga tabang gikan sa Dios. Niadtong 2012, nakaskwela si Andrew sa Amaura Adventist School of Ministry pinaagi sa tabang sa usa ka Adventista nga piloto gikan sa Australia. Human sa usa ka tuig nga pagbansay, gihatagan siya og iglesia nga adunay kapin 200 ka miyembro ug sa usa ka tuig 120 ka tawo ang nabautismuhan ug natukod ang bag-ong simbahan. Sa kapanya nga PNG for Christ, diin apil ang liderato sa General Conference, nagkatabang si Andrew sa pagbautismo sa 874 ka bag-ong miyembro sa usa ka hilit nga baryo sa kalasangan. Karon, nagpadayon siya sa pag-andam alang sa mas dakong misyon. Matud pa niya, giandam nako ang akong kasing-kasing nga moadto bisan asa ipadala sa Dios. Adunay kanunay panalangin sa pagbuhat sa buluhaton sa Ginoo. Ang 13th Sabbath offering makatabang sa Amaura Adventist School of Ministry aron magkabansay pa og daghang misyonero nga modala sa maayong balita sa Papua New Guinea. Salamat sa inyong matinud-anong paghatag.